Ang gugma sa Diyos. Roma Kapitulo 8 versikulo 31 hanggang 39. Karon, kon hunahunaon ta kini nga mga butang, makaingon kita nga ang Diyos dapig gayud kanato, ug walay makabatok kanato. Wala niya ihikaw ang iyang anak, hinuon gihalad niya kini alang kanatong tanan. Kon gihatag niya ang iyang anak, ihatag usab niya kanato ang tanang butang. Walay makaingon nga kitang mga pinili sa Diyos mga makasasala, kay ang Diyos na gayud ang nagaingon nga kita gipakamatarong na. Wala na'y makaingon nga silutan kita, kay si Kristo Jesus mismo gisilutan ug namatay alang kanato, ug dili kay kanalang, gibanhaw usab siya ug karon atoa sa tuong kamot sa Dios ug nagahangyo sa Dios alang kanato. Walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Bisag makasinati pa kita og mga pag-antos, kalisud, paglutos, kagutom, kakabus, katalagman, ug bisan pagkamatayon, masiguro nato nga gihigugma gihapon kita ni Kristo. Ang kasulatan nagaingon, tungod sa among pagtuo kanimo, ana kami kanunay sa kakuyaw sa kamatayon. Sama kami sa mga karniro nga ihawunon. Apan bisag mao kini ang atong kahimtang, masagubang nato kini pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagahigugma kanato. Kay nasiguro ko gayud nga walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga gipakita niya pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Bisan pa ang kinabuhi dinhi o ang kamatayon, ang mga anghel o mga demonyo, ang mga panghitabo karon o ang mahitabo sa umaabot, ang mga may gahum, ang mga anaa sa ibabaw o sa ilalom sa kalibutan, o bisag unsa pa nga mga binuhat sa Dios dili makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma.